Hi everyone! So for today's video kay nag-ato mi sa bukid sa akong inahan og amahan kay magpataod sila og solar TV kay nagod kanang wala may kuryente sa bukid no. Ang gamiton kay solar and then na TV na iset up sa akong bayaw. Kana so nag-uban mi lisod kayo ang agihanan guys kanang agihanan sa pardulong sa bukid basta kining usa walay chinilas gibili niya kay abi niyang lapok lang tanan unya abangin ninyo luoy kaayo ang tiilana si Kuya Aldrich Silyada at padulong mi ana sa bukid namo sa magtagong awog kay mag-sit up sa TV sa akong kinikanan. Bakutong nila kanang signal gidala ni Tyron. Kana pod so nagtinabangay tinabangay kana si tata siyang nagdala sa kanang kuan nila kanang taudon nga para sa satellite na siya para na signal bakutong na nila kana kay guys kabatuhan na guys luoy kaayo tong si Kuya Aldrich kay nagtiniil man to abi niya ang agianan padulong sa among balay kay lapok tanan unya karon kabatuhan man na guys kanang grabe kuan kayo ang bato sakit na kayo kung magtiniil ka nagtiniil nya wala ka sanay kaluoy labandera at bukid guys nagtinabangay nagdala tinabangay og mga bakutong sa mga dalunon kanang i-set up na sa kuan bukid kay gusto nila mama ug papa kanang na dili na sila sige baba kanang